Mga kagugma, sala ba ang pagkaon og baboy? Mga kagugma, sala ba ang pagkaon og baboy? Ang tubag dili. Kay naay mabasa sa Biblia, no? Matod pa nila nga sa daang tugon kuno gidili ang baboy. Sa Isaiah 66, 17 ito sa 18. Tinuod na nga sa daang tugon ginadili. Pero sa bagong tugon, mayong timan-an nga si Kristo mao gyud ang nagdas kamatuoran. Na nasa Juan 1:17 nga si Kristo mao ang nagdalas kamatuoran. Ang nagdala sa kasuguan sa daang tugon si Moises, apan si Kristo ang nagdala sa kasuguan. So si Kristo ang atong tumanon. So sa daang tugon ginadili, apan sa bagong tugon gihinluan na sa Dios. Yan na ba tayo mabasa mga igsoon nga ang mukha og baboy dili na makasala? Naa sa San Marcos City 18 ngadto sa 23. So atong basahon mga igsoon aron masayran nila. Matod pa dinhi sa mga bersikulo nga siya nag-ingon. Og siya mingon kanila, ingon ba usab kamo ni ana nga walay mga salabutan? Gingnan niya mga kanibing nga taong mga gahigulo nga di kasabot. Walay salabutan? Wala ba kamo makasabot? Nga bisan unsa nga gikan sa gawas nga makasulod sa tao dili makahugaw kaniya. Kay kini magong nahisgutan ni mga igsoon nga nining maong higayon tungod kay nang reklamo man ni sila kay ang mga kanabang mangaon nga walay panghunaw ilahang gisaway. So sa mong bersikulo gisulti nga dili na makahugaw bisang pag di ka manghunaw dili na makahugaw. Ang hugaw nga gisgutan dili na hugaw nga kanang bakterya nga mosulod sa tao nya sulan og tiyan. Dili na mao nga hugaw ang gisgutan. Tinuod nga wala manghunaw pero mao toy hinuon nahimong okasyon nga nakasulti siya nga ang pagkaon dili hugaw. Kana bang wala nay hugaw nga pagkaon. Nga atong tiwason og basa. Matud pa diri sa 19, kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing kun dili sa tiyan. Og nagagula sa dapit nga hilit. Kini ginaingon niya nga mahimong malinis na ang tanang makaon. Mahimong malinis na ang tanang makaon. Muna siya ang gisulti sa nagsurat. Iyang gi klaro nga sa in English pa na purging all meats. Purging all meats sa to pa limpyo ang tanang karne sa in English. So dili ni siya makahugaw sa tao. Ang hugaw nga gisgutan diha dili na siya bakterya. Unsa man ang hugaw nga gisgutan diha? Sala, but pasabot kung mukaon ka sa sulod sa imong baba dili ka makasala. Kana arang mugawa sa imong baba mao nay butang nga makasala ka. Kay dili man na siya hugaw nga bakterya. Sala man ang gisgutan dire. Kung imong tanawon sa 20 siya nagingon. Og siya mingon ang nagagula sa tao kana makahugaw sa tao. Unsa man siya nga hugaw gisgutan? Sa 21. Kay gikan sa sulod sa kasing-kasing sa mga tao magagula ang mangilad nga mga hunahuna. Ang mga pagkighilawas sumunay makapasala sa tao. Ang mga pagpangawat, ang mga pagbuno, kanang buno patay, ang pagpatay. Muna ang makahugaw sa tao. Ang mga pagpanapaw. Giklaro mo ni siya ang hinungdan nga ang tao makasala. Unya sa 22, ang mga hinikaw, ang mga kahikaw, ang mga pagkadautan, ang paglimbong, ang kaulag, ang daotang tinanawan, ang pagpasipala, ang pagpalabi, ang binuang. Sa 23, nga tanan kining daotan nga mga butang sa sulod nagagikan o makahugaw sa tao. So klaro kayo nga ang gisgutan nga hugaw diri dili panghinaw. Ang gisgutan diri sala. So kung mukaon ka dili na makahugaw nimo kay kana siya mosulod sa imong baba og imo rang ipagawas sa hilit, ipagawas mo sa CR. Mo nang giklaro sa mga Biblia. So na misinterpret ni sa mga igsoon na to nga mga SD no, special mention ginato ni SD kay mo man sila sa pangatake. Ang ilang gisgutan da hinaw. Tinuod kung imo nang basahon sa Marcos 2
Hikitaan nila ang uban ni iyang mga tinunan nga nagakaon sa tinapay nga mahugaw ang ilang mga kamot kay wala manghunaw. So kining okasyon mga igsoon, mo nay nahinungdan nga nasulti hinuon ang hinungdan nganong ang tao makasala. Unsa may hinungdan ang tao makasala? Kanang mga dautan nga binuhatan, dautan nga mga tinguha, dili ang pagkaon. Sa tupad dili ka makasala kung mukaon ka. So, ang tubag kung mukaon kag baboy, dili ka makasala. Hinuon ang makasala kadtong nagabuhat og dautan kung imong tan-awon ni nga mong bersikulo. Katong sa Isaiah 66, katong nga pagtulunan human na to. Moto ang pagtulunan nga gikan kang Moses. Excuse me. Og ang grasya ug kang kamatuoran niabot pinagi kang Kristo. Si Kristo man atong gituman, munang tumanon to ang gisulti ni Ginoong Kristo nga ang tao kung makagkaon og mga baboy o bisag unsa nga gikan sa gawas sa tawo nga iyang makaon dili siya makasala. Kun dili katong nagagawas iyang baba, mao toy makasala siya. So muna miso natubag na to ang pangutana.